The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, gikinahanglan ang atong pag-andam sa itong kaugalingon. Ingon nga mga anak sa Dios, gikinahanglan nga kita hingalan, atong admitihan, o atong angkunon ang atong nabuhat ng mga sala. Sala ba sa hunahuna, sala sa dila ba, o sala sa buhat. Kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, busa kinahanglan ato kining hinganlan ngadto sa tubangan sa Dios. Agig sunod sa mando sa Dios diha sa 1 John 1:9 ang rebound technique nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug alang kanimo higala nga dili paluwas, gidapit ka, iawhag ka sa pagpunting sa imong pagtuo diha kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga manluwas og Dios. Tuoy siya, agig sunod usab sa mando sa Dios diha sa mga buhat kapitulo 16 versikulo 31, Acts 16:31 nga nagasulti sa English, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa human ato buhata kini, andam na sab kita o ato kining buhaton sa hilom. Magampota. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagkapasalamat kami kanimo sa makausap pa sa imong pagdala kanamo niining among pagtuon sa imong balaang pulong dining adlaw. Nagapasalamat kami sa imong paglungguay sa among kinabuhi, timailan nga ikaw na pay plano sa tagsa-tagsa na mga kinabuhi. Ipaklaro ka namo sa imong pagpatinaw nining tanang kamatuoran nimo Dios, aron kini mahimong panalangin sa among kinabuhi, magahagit, mag-auhag, magadapit ka namo sa pagpadayon gayud sa pagpakaon sa among kalag, aron kami magatubo, magakabot sa among tumo nga mao ang espirituanong paghamtong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw kaning tanan mga higala o mga kaigsuonan. Aniya sa kita ning atong panag-uban sa pagtuon sa balaang pulong sa Dios through the YouTube, ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry. By the way, sa dili pa kita padayon sa atong gibiyaan nga pagtuon, niya atong ipaklaro kanimo nga let me give you some kind of murag pagpaklaro, pagpatinaw, pagpadayag, explanatory background about niining atong ginabuhat adlaw-adlaw pagtuon sa balaang pulong through the YouTube. Now, please note dinhi nga kay nagasugod naman kita niini, we have started to embark into a Bible study session adlaw-adlaw where we purely and exclusively delve into the truths sa pulong sa Dios
which are all inspired by God the Holy Spirit, who is the only teacher of truth. Siya ramang gyud ang magtutudlos kamatuoran. Dili kining nagayaw-yaw din He is only a mouthpiece, instrumento ra siya. Ug busa ang matuod, tinuod, timos, bugos nga magtutudlos kamatuoran mao ra gyud ang Dios Espiritu Santo. Apan unas tanan, kung paila-ila kung kaugalingon nga katong ubang wa pa maka ila o bago pa silang nakasugod ni atong Bible study, ako ang inyong higala kung ikaw magtutuo igsuon nimo nga si Vic Balbido, ordinado siyang ministro sa Maayong Balita sa Kaluwasan, ordained minister of the gospel or evangelist nga nagabase diri sa Petaluma, California. Og kini nga atong evangelistic ministry wa kini connected, is not affiliated whatsoever to any specific denomination or sect or congregation. Instead, usa kini ka independiente, autonomous nga evangelistic ministry nga nagatudlo lamang sa way sayop, inerrant and infallible Word of God. Now, ang tuyo ug tumong niining maong ministry nato is to disseminate to as many people as God intends to reach, with the end in view nga mudaghan ang mga tigpaminaw niini. More listeners would come to know the truths of God's Word, o labaw sa tanan to accept the saving work or saving knowledge of the gospel pinaagi sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga Dios ug manluluwas. Kay kanang maong tumong, that objective is to fulfill the Great Commission diha sa Marcos Kapitulo 16, versikulo 15. Busa, mao lang ka na atong paklaro kanimo. Og so if ever you have been following these Bible sessions in atong evangelistic ministry, and you have been blessed by learning spiritually from our session, I'm glad to hear that. So, magpasalamat kita sa Dios nga ikaw nalamdagan, og I will be very glad to have you become a part of this ministry. Okay? So, okay. Padayon kita sa atong gibiyaan nga topic, atong pagtulunan nga, as we have already known, our topic is how to be a winner in this life and in the next. Unsaon na to pagkahimong mananaog niining kinabuhi karon og sa umaabot na nga kinabuhi in eternity. Okay? Now, unas tanan, ang usa ka tawo nga bisag kinsang sakop sa kaliwatan sa tawo nga ana siya tinguha, ana siya kainit nga mahimo siyang usa ka mananaog niining kinabuhi, a winner. Now, ato namang nasayran nga sa doktrina, sa pagtulunan sa Dios nga ang Dios mao ang tinubdan. In fact, He is the author of winners. Siya ang tigmugna og mga mananaog. So kung buot ikaw nga mahimong mananaog ni ining kinabuhi, then ang atong itunan kining mga pamaagi sa Dios, mga sistema, mga protocol nga gitudlo sa Dios pinagi siya ang mga pulong. Musa atong tunan og ato naman kining duputan gyud pagtuon taon-taon na, og mao na nga ang atong topic mao lang gihapon, how to be a winner in this life and in the next. So, unas tanan, buot sa Dios, these are the
basic steps nga atong sundon aron kita makakabot gyud sa atong tumong nga mahimong mananaog. Unas tanan, ang Yahweh hinunta ang first step, ang unang lakang nga himuon sa tao aron siya makasud ni anang iya nagyong lakat ni anang maong journey to be a winner in life. Mao ang pasibo, pagpahiluna sa grasya sa Dios ngayong tugon diha sa mga buhat 16:31 nga klaro man kayo kanang tugon o mando sa Dios, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Now, period, yes, maluwas. Ayaw na dugangi. Kaya ang uban God, ilang pag-unaw na nga, maura na itong buhaton niya, maluwas ta, higurat ang mutuo. Yes. Mo man na mando sa Dios. Mo man niya dugangi. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Period. Kanya ang uban man God, may mura magkuwang ra ng higurat ang mutuo, kinahanglan putang mo buhat. Now, o man lagi mo ingon ang Dios nga, buhata ni, buhata to. Higo mo lang tang nagsunod sa iyang yano nga mando, simple nga instruction niya, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. So, human mo buhata ka na. Agi man ka na nimong pagpahiluna. Kay grasya man na. Buhat man na sa Diyos, di man na buhat nato. Ikaw na hiluna na di sa grasya, o mituo ka kang Ginoong Hesus nga imong maluluwas og Dios. Diha, daghan ang mahitabo diha sa imong kinabuhi. There's going to be a radical change diha sa imong pagkatao. Okay? Unas tanan, human gyud mo tuoy sa Ginoong Kristo, ingon nga imong maluluwas, ikaw unsa maluwas. You will be saved. Acts 16:31. Human nimo tuoy sa Ginoong Kristo, ikaw suluba na sa pagkamatarong sa Dios. Murabag mukuhag tipik ang Dios sa iyang hingpit nga pagkamatarong, perfect righteousness, ug isulob diha nimo. Nga kung tan-awon ka sa Dios nga mahan, dili ka na hinukman, you are no longer condemned, kundi justified na, namatarong na sa iyang atubangan. Kay luwas ka naman. Unsa pa ang mahitabo nimo? Hatagan ka sa kinabuhing wa nay katapusan, eternal life. Okay? Unsay gisulti sa John 3:16. God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish but have eternal life. Nana. Unya, sundan pag yun na sa John 3:36. He who believes in the Son, kinsa man ang Son, the Lord Jesus Christ. He who believes in the Son has life, eternal life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Ang kasuko, ang kalagot sa Dios magpabilin diha kaniya. Unsa man ang maong wrath? Ang kanang wrath mao kana ang ginganlas kadaghan ng impyerno, linaw sa kalayo. O tayo mahimo niya na, di ni mo na matuis ka ng maong kamaturan. Kanya gawas pa niya na pagyoy Acts 4:12, mga buhat, Kapitulo 4, versikulo 12, nga nagaingon sa in English, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Nga ikaw nga murag concern ka nga dili pa igo ang pagtuo, kinahanglan pa kang mubuhat, basaha ang Episo 2:8 ug 9. Unsay gisulti diha? Ephesians 2:8 and 9. We have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves. It's not of yourselves. It's a gift of God, not of works,
Underline that. Dili sa mga binuhatan, not of works, lest anyone should boast. Na magpasigarbo siya. Ako rin, luwas kaya nagabuhat man ko. Ayun si. Gawas pa nining nagpanghitabo nimo. You are now a believer. Magtutuo ka na kang Ginoong Jesucristo. Kay magtutuo ka naman niya, ang Espiritu Santo mo punit kanimo, mo butang diha kanimo ngadto kang Ginoong Jesucristo na dugtong ka. You are now in union with the Lord Jesus Christ. O kanang imong pagkadugtong wa nanay pagkaunsa tangtang hangtod na kanas kahangturan. You are united with Christ forever and ever and ever. Di na matangtang. Gawas pa niya na ang imungan gisuwat na na marka na dito sa Lamb's Book of Life, never to be blotted out. Dili na kana mapahangtod-hangtod. Kana timailhan nga ikaw kalifikado na nga maga kinabuhi uban sa Dios dito sa Trinidad hangtod sa kahangturan. Okay? Gawas niya na ikaw ginganla na og usa Kristohanon. Sumusunod ka naman ng Ginoong Jesucristo. O karon magtutuo ka naman. Lahi ka na, gipalahi ka na, gipaglain ka na. You are now called out one. Gipaglain ka na. Sakop ka na sa Universal Church, sa simbahan. Okay? Kay kini nga itong katuigan karon, age is age of the church. Nga kadtong mutuo kang Ginoong Jesucristo niining katuigan na, niining panahon na, age of the church, mahimo siyang unsa, simbahan. Mao kanang original nga pulong ecclesia. Okay? Ang ecclesia nagpasabot ka na og unsa, called out one, gipaglain ka na, you are set apart from the world na, di ka na taga dinhi, taga langit ka na, o mao ka ng pulong nga ecclesia, original Greek word, kung imo ka nang i-transliterate sa Binisaya, iglesia, simbahan. So ikaw, ang tanang mga magtutuo ni Ginoong Jesucristo, simbahan. Okay, dili lang simbahan nga imo makitang building diha, edificio dili. Ang matag usa ka magtutuo ni Ginoong Jesucristo, simbahan, church. Okay? O kining maong simbahan, gipurma kining nga lawas ni Ginoong Jesucristo. Ikaw nga magtutuo ni Ginoong Jesucristo, you are a member of the mystical body of Christ. Okay? Unsay gisulting Ginoong Jesucristo ngadto ni Pedro. Tu es Petrus, et superang Petram, et edificavo ecclesiam miam, et portienveri non prevalevant. Latin ka ng mga pulong. Sa in English, thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Naka na sa Mateo. Now, unsay but pasabot? Thou art Peter. Mitudlos Ginoong Jesucristo nga ni Pedro. Unsay but pasabot nining original nga pulong Pedro? Petros. Okay? Petros. Tu es Petros. Ikaw, ang but pasabot nining Petros, gamay nga bato. Okay? Gamay nga bato. Og ining dakong bato na tudlo na si Ginoong Jesucristo kaniya, Petra. Okay? Siya ang foundation, dili si Pedro. No, nibut pasabot niya. Thou art Peter, but pasabot, ikaw nga gamayng bato, ug niining dakong bato, nagtudlo si Ginoong Jesucristo nga kaniya. He is the Petra. Okay? Boulder, dako nga bato. Tukuron ko nga akong simbahan. And the gates of hell shall not prevail against it. Okay?
Sumo ka na nga ikaw sakop na ining mystical body of Christ. O mao nga ikaw magtotoo na, you are a believer priest, o mao nga humani mo buhata ka na, magtotoo ka naman, luwas ka naman, kung mamatay ka, diretso ka na sa langit, kaya di naman ka taga dinis kalibutan, taga langit ka naman. So, ikaw, samtang buhi ka pa ning kalibutan na, gimanduan na po ka sa Dios sa iyang unsa. Tugon o mandate nga nag-ingon 2 Peter 3:18 unsa gisulti. Segundo Pedro 3:18 unsa? Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubuon ta. Unsaon man pagtubo? Pinagis pagpakaon sa atong kalag. Unsa may ipakaon sa kalag? The only food sa atong kalag mao ang pulong sa Dios. Okay? Pulong sa Dios. This is the manna. Okay? Ug mao kini kalanon sa atong kalag. Pakanon yun. Kay human ka maluwas, gitandi ka sa kabatang masuso. Ang sa kabatang masuso, di pa na magkakaog solid food. Mga gahi, kaya pa siya ngipon. Mao na pagtandi niya. So, unsay buhaton sa batang masuso. Pag-uhag yun niya, di pa man siya magkakaon. Okay? So, hatagan siya sa unsa? Gatas. Milk. Kana gitandi o analogy kana sa basic doctrine sa pulong sa Dios. Mga sinugdanan ba nga mga pagtulunan sa Biblia? Basic doctrine. O sige tubo, sige tuon sa pulong sa Dios. Hangtod mo abot ka sa ikaduhang ang sa spiritual level, gikas pagkabata, from baby believer, mukabot ka na sa ikaduhang nga maong adolescent believer. Bayong-bayong ka kung laki ka. Dalagita ka kung usa ka bay. Itong pagtandi niya na. Sige, padayon. Advance na ang imong pagtuon. Mga advance. Sa binisayag advance. Murag taas na. Karon, padayon. Ayaw guhunong. Kaya muhunong ka diha. Delikado kay kanang stage diha mo na giingon og unsa. Kana bang nakatunan mo yun sila nga. Nanay kong nakatunan. Pero hinamdumi ka nang panultihon nga prinsipyo, little knowledge is what? Dangerous. Peligro ning gamay na kagnibawan. So, mga padayon. Hangtod nga makabot na yun nimo ang ikatulong ang nga mao ang kinatumyan natong tumong. Okay? The topmost diha nga ang spiritual maturity. Hamtong ka na, espirituhanong hamtong. O kanang maong ang mao ka na ginganlan og capacity stage. Ang sa ibot pasabot. Na nakikatako sa pagdawat sa panalangin sa Dios. Ang inganlan kini og escrow blessings in time. Na nakikatako sa pag kinabuhi. Okay? You now have capacity for life. Sugakod ka na, you can handle any kind of situation in life, be it in poverty or in prosperity. Kaya nimo. Og na kabot ka na ni Apostol Pablo, nga buot niya nga magkabot usab natong mga magtotoo. You see? Og kanang ang nga tuod, mao na kanay paghimaya na nimo sa Dios. Just imagine. Sige lang tag-ingon nga, we glorify you, we praise you, O Lord. Wa man na, lip service na, gikinahanglan ng atong pagunsa. Pagpadayon. Kay unsa atong tumong? How to be winners in this life and in the next life.
Mao ni ang mga pamaagi sa Dios nga gitudlo niya sa iyang mga pulong. Okay? O kini wa na lang ta maghisgot pag mga bersikulo nga magasuportar nini kay mga prinsipyo na ning atong gipangkuha sigon sa atong gitun-an nga sama nini. You see? Ato na lang gi kas-ana nga naay nagasuportar nga mga prinsipyo ning atong gibarugan. So karon nakatungtong ka na si kaduha. Okay? Kaya ang plano sa Dios nabahin mangunig tulo. Una niini nga bahin mao ang kaluwasan, salvation. So, mao katong mando sa Dios, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Mao ni kaluwasan. Human nilo tuhoy si Ginoong Jesucristo, luwas ka na. O nga ikaduha, mao na ang una, kaluwasan, phase 1 sa plano sa Dios. Karon ang imong pagkambot na sa adolescent stage, adolescent believer ka naman, mao na phase 2. Phase 2. Ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Ug mao kini nga atong concentration aron kita makakabot gyud sa atong tumong nga mao ang pagkamananaog nining kinabuhi. Kay human ning phase 2, kuhaon naman ta sa Dios. Kung mahuman ang atong plano sa atong kinabuhi. When God's plan for our life is over, then He has His perfect timing to take us home. Mao na ng phase 3. So dito sa phase 3, okay, ang imong mga Diyos nun nga mga binuhatan dinis phase 2, okay, divine production, bugtian o kana iparlay kana dito na sa eternidad. Tuwa pa'y daghan nga mga unsa, ganti, mga purong-purong nga imong madawat sa phase 3. Unsa nang phase 3? Revelation 21:4. I will wipe away all your tears. There will be no more suffering, no more pain, no more sorrow, no more tears, no more death, because the old things are passed away. Mo na kana natuwa na ta sa eternidad uban sa Dios. O atong madawat ang escrow blessings in eternity. So mao kani ang mga sistema o paagi nga gitudlo kanato sa balang Espiritu Santo nga sarang nato magamit sa atong pursuit to reach our goal, common goal as believers, which is a spiritual maturity. Okay. Now atong tukbilon kining usa ka butang dinhi nga daghan sa mga napay mga fellow believers nato nga mura bag napay sila kahadlok mamatay o mga tubag kamatayon, napay sila kahadlok. Kaya nga naman, ang uban lagi, ingnon ta sa ilang pagtuon sa pulong sa Diyos, murag na pagka intermittent. Iba ka kung sabot og intermittent. Pero kung sa weather, intermittent, na usahay mo uwan, usahay mo init, usahay bugnaw, intermittent. So, ang imong attitude nga sa pulong sa Diyos, pagtuo sa pulong sa Diyos, intermittent ba? Dili unsa? Persistent. Dili continuing. Okay? Dili malahutayon. Dili makugihon. O mao nga, kuwang pa sila. Kay wa man manggitubo. Kaya sa pagtubo ni mo, tapak-tapak lang po ng imong pagtuon. Huwag yung kay pagkaseryoso. So, sagana lang nimo na what time mo. Di yung kang tubo. Igor yung kang mura ka o ka ng
ang imong tiil, ang pikas tiil to sa kalibutan, ang pikas tiil diri sa bahin sa Dios. You see? So, why persistency? Ug why consistency? Mao nga, kay kuwang man lagi siya kaalam sa pulong sa Dios, then kung bahin nagkamatayon, naay siya kadlok. See? No, atong timan-an nga one of the enemy's favorite ploys, ang iyang mga pagiba nga madani ka nga di na kamo ganas pagtuon sa pulong sa Dios. One of the enemy's favorite ploys for making doctrine inaccessible for application. Mao ang pag-unsa? Hatag ni mo kadlok nga hadukon kaniya, especially the fear of physical death. Now, ang fear of dying, ang kahadlok sa pagatubag kamatayon, mao ni makaguba sa katakos sa usa ka magtotoo for blessing and happiness. Mao ni makapugong, mao ni makaluop, makababag sa iyang pagkabuot ng katakos for blessing and happiness. Kay mo question naman siya sa kaalam sa Dios regarding sa tuyo sa Dios niya nining kalibutan ug ang iyang departure for eternity. Ang fear of death cannot prevent dying. Gusto? Dili makapugong sa pagkamatay, yet it can prevent living the spiritual life and developing love for God. Mao ni makapugong. Now, the fear of dying, ultimately, mao ni makaguba sa kahigayunan to glorify God. You see? Mao na nga gimanduan ang usa ka magtotoo niya sa pulong sa Dios, never to fear death. Kay ang kamatayon sa usa ka magtotoo is God's victory. Diha sa 1 Corinto 15:54. Now, sa tuyong quote ganiha sa Revelation 21:4, there will be no more sorrow, no more tears, no more pain, no more death. Kay the old things of the temporal life will have passed away. So, ang departed believer will be face to face with the Lord. Atubang naong na sa naong sa Dios, absent from the body that is perishable, okay? Madugta, and raised to one that is imperishable. 1 Corinthians 15:42, 2 Corinthians 5:8. Siya magakinabuhi na hangtod sa kangturan in the many dwelling places of the Father's house. Remember? In my Father's house are many mansions. Kining mao mga mansion, house and lot, inunta dito sa langit, which Christ has prepared. John 14:2. Now, alang sa usa ka magtotoo who lives in the confidence and light of this guaranteed eternal future, ang kahadlok sa kamatayon is one of Satan's flimsiest threats. Mao gini iyang paborito nga paglangugaw nimo. Kumbensihon ko ka mahimo nimo sa imong doktrina, tuntuon diha. You see? Iya kang babagan gyud, making doctrine inaccessible for application sa imong kinabuhi. Now, so therefore, living and dying, ang pagkabuhi o pagkamatay are part of the same package for the spiritual life. Philippians 1:21 sa gisulti, for to me to live is Christ and to die is what? Profit, gain. No.
I want you to get this. Ang usa ka magtutuo nga hamtong mature believer lives life fully adjusted to God's personal plan. Tibuok na gyud ang iyang pagkahiluna gyud, adjusted to God's personal plan, eager for whatever life has to offer. Nasa Salmo 118, versikulo 23 hanggang 24. Pinaagi sa grasya o sa imong pagkahiluna na sa doktrina, doctrinal orientation, kining maong magtotoo na sayod nga only God's sovereign decision can determine sa panahon, sa dapit, o sa paagi sa imong pagbiya gikan sa domain ni Satanas. Kini bang atong gipuy-an ron mo man ni lugar niyang gidumala. Si Satanas nagdumala din Salmo 31:15. He lives with a complete assurance. I'm talking to a mature believer. The mature believer lives with a complete assurance that apart from God's perfect timing, nothing wagyoy makatangtang kaniya gikan nining kinabuhi. No person, no circumstance, not even the devil and all the forces of evil, wagyoy maka ako sa pagtangtang. Job chapter 5 verse 26. Now, uban sa iyang timos gyud nga pagsalig, absolute confidence, siya anticipates God's perfect provision of dying grace. Kay duha mong kamatang sa kamatayon sa kamagtotoo. I'm talking to you as a believer. Dying grace o sin unto death. Kanang sin unto death, mao kani ang the maximum punishment na sa usa ka magtotoo nga wa gyud siya magatubo. Wa gyud reversionista, wa gyud siya gana pagtuos pulong sa Dios. Murag pamahala na lang iyang pagkinabuhi. Siya inikamatay niya, he will face sin unto death. Apan usa ka magtutuo nga nagatubo o nagapadayon gyud pagsibog sunan o nakakabot sa pagkahamtong spirituhanon, spiritual maturity, then ang iyang atubangon nga matang sa kamatayon mao ang dying grace. So I hope naklaro nimo na. So akong balikon, uban sa iyang timos bugos na iyong pagsalig, he anticipates God's perfect provision of dying grace, the final glorious experience of God's grace on earth din sa yuta, the last tactical victory of the believer in the angelic conflict. Kay gatumang mga tao, langit nung away, man gitawag sa Bisaya, angelic conflict, bugno nga espirituhanon. Salmo 116 versikulo 15. Paminaw, whether the dying period takes a year, sa bakabuan, or merely a second, sa segundo lang, ang iyang kamatayon, his death, shadowed valley, or death-shadowed valley, puno kini with peace and tranquility, no matter how painful the circumstances. Now, kining maong magtutuo looks back upon life with no regrets. Wa gyud siya pagmahay or guilt o pagbatig pagkasadan, and with great satisfaction. Dako gyud niyang pagkatagbaw gyud. He looks forward to the eternal rewards nga gireserba, giandam on deposit alang kaniya. Episo 1:3, 1 Pedro 1:4. Now, human siya, after he passes into eternity, ang impact sa iyang intrepid, meaning fearless life, wa na kahandlok nga pagkinabuhi,
delivers kini a salute from the grave to those still living. Magpabilin kinagdako nga impact of his intrepid, fearless life. Now, paminaw nini. Note on this. Not all believers glorify God in their attitude toward dying. Dili tanan. Those who succumb to Satan's cosmic agenda of fear, kadtong masukamod o mada sa mga panghata ni Satanas, view death, ilang tanaw o ilang saksi ang kamatayon as the antithesis of happiness. Mo man ilang pag-view ni antithesis of happiness, safety, and security. Kay, unsa may nakapanlog yun nila. They're terrified by the unknown. You see? Na mga magtotoo. They have that fear of the unknown. Nakahadlok. So, wa nila may bawi. Ngano mo man nila may bawi? Wa man lagi sila gana mo tuon sa pulong sa Diyos. Na mo na. Huwag gana. Huwag tinguha. Huwag gugma. Kaya kini man ang ilang ang kahimtang, ilang attitude din, mga yun, di sila dayog ikabalibad nga. Awag ko'y panahon na. Tuon-tuon. I'm busy. Paminaw. He lives life trying to avoid dying. Now, I'm talking to a believer ng may doktrina. Okay? Nagapuyo siya, nagkinabuhi siya, kinabuhi, trying to avoid dying. Consumed with preserving health and youthfulness. Or averting situations that hold any potential for danger. Now, ay uban, sama ni Pedro, dito sa Getsemani, have even denied their faith in Christ. Ila pang gilimod. They denied. Si Pedro. Denied his faith in Christ rather than face death. Matthew 26:69 ingato sa 75. Now, get this now. Failure to overcome this horrible fear and anxiety in the living phase mo resulta kini in walking through the inevitable valley of the shadow of death without benefit and without divine blessing. Salmo 23:4. Kining trepidation, pasabot sa trepidation, meaning fear or fright, ang iyang kahadlok. Kini mo samot pagyud kini only intensifies the agony of dying. Ang fear of dying, ang kahadlok sa pagkamatay, becomes a source of intensified pain nga in many ways is worse, mas grabe pa than any physical pain the body can render. Kay kung wa ang pagsangkap sa Dios niining dying grace, there can be no testimony to loved ones or to others. You see, ang usa ka magtotoo who rejects God's grace, nga iyang isalikway, who disregards Bible doctrine, nga iyang ihikling, iyang isalikway ang doktrina sa Biblia, who chases the wisdom of the world, has fallen for cosmic lies. Na isukamod siya, o nasud siya laang sa kaaway sa Diyos nga mo'y nagduma ng kalibutan. 1 Corinthians 1:20b. Once again, niya nang hitabuha, si Satanas, unsa? Mo'y hindaog. He is victorious. He has succeeded in obscuring a believer's focus and nullifying his witness, this time through the fear of dying and death. Now, paminaw pagayo. Listen carefully, believer. You should never fear death as a believer. Nakadungog ka. Kung ikaw usa ka magtotoo ni Ginoong Kristo,
ayaw gyud pagkahadlok sa kamatayon. Neither your death nor the death of a loved one should ever be a source of worry or despair. Huwag yun. Well, it's true. Ang pagbangutan is normal. But fear is unsa? Sala man. Ang paghandlok sala. Do you know what's your only concern? Ibaw ka? Your only concern should be preparation for death. Ug ang pag-andam for death is the same as for life. Bible doctrine, Bible doctrine, Bible doctrine, Bible doctrine. I hope nakadungog ka klaro niya na. Should the doctor say, palitan ang doktor mo, ingon nimo, you have a serious illness. You are a terminal case. Hinumdumi ni. God provides in grace the resources needed to cope with any disaster in life. He just as easily supplies the grace needed in dying. Ang Diyos may musangkap. Ang Diyos has designed His plan so that dying and death are a wonderful adventure, a fantastic finale to a spiritual life lived ang gikinabuhi diha sud sa plano sa Diyos. God has seen fit to make dying the reflection of living. Ang imong pagtagad toward death reveals the quality of your attitude toward life. Paminaw ra nini. Paminawin ni. If you fail to renovate, sabay renovate, pag-usab, if you fail to renovate your thinking with divine viewpoint, kay kiniguan itong pangunahon na napuno mga tawahanon, mga kalibutanong pangunahon na human viewpoint. If you fail to renovate your thinking with divine viewpoint, you resign yourself to Satan's plan and stumble down the road of self-induced misery right into the dying phase of life. Apan, if you learn and utilize the grace provision of God's plan, you will travel up the glory road to dying grace. Dying grace ang imong tubangon. You are the one who says either yes to a pitiful, miserable crawl into heaven, or yes to the walk across the high golden bridge of dying grace. Saka nindot niya na. Unsay gisulti sa Roma 14:7-8. For not one of us lives for himself, and not one dies for himself. For if we live for the Lord. Or if we die for the Lord. Therefore, whether we live or die, we are the Lord's. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining ang mga pagtulunan nga mong nakatunan bahin sa kamatayon o pagkamatay nga kami di ay o Diyos. Dili kinahanglang mahadlok o kuyawan sa pagkatubang nini. Kay kini mao man kini ang paaging Satanas nga hadlokon kaming mga anak nimo. Dasiga kami kanunay. Hagita kami kanunay sa pagpadayon gayon sa paggunit sa imong mga pagtulunan, paggamit nini, pagpadayon sa pagtuon sa imong balang pulong. Mao lamang kining kaligunan, kabasko, kaisog nga among batunan sa kinabuhi. Nga ang among focus, ang among pagpunting mao nga makabot na mo kanang among common goal, spiritual maturity, ang paghimaya kanimo Dios. Kanianang maong ang paghimaya kanimo. Kami imo namang makita nga imo kaming gihimo nga mga mananaw niining kinabuhi o nga kini
maparlay na unya dito sa eternidad uban kanimo, o nagapasalamat kami kanimo Dios ni ining mga pagtulunan. Dili kami takos nini, pan ikaw nagapadayon gayon sa pagsangkap sa tanan na mong gikinahanglan aron lamang kami makakabot sa among tumong nga mao ang paghimaya kanimo. Dasiga kami o Dios, pagpadayon sa pagtuon sa mong pulong adlaw-adlaw, pinagi niining Vic Balbido Evangelistic Ministry through the YouTube. Kining grasya, we consider this as your grace provision. Musa, dada kami pagbalik pag-usab niini adlaw-adlaw aron sa pagpakaon sa among kalag. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.